Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tipaminawan ining handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga makatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sebastian. Sa di pa nakusugdan ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Never Thought That I Could Love. But it's true. Dugay na kong biyudo, Flor, ug doon na sa ko'y duha ka anak. Ug naibaw kong taas og gintang atong edad, pero kung imo lang kong sugton, isaan ako ni mga panggaon diri ka. Sebastian. Pero ay kabala ka. Wa ka dali-dali ah. Kung gusto ka... Sebastian, dugay na sa kung nakagusto nimo. Sa unang adlaw pa lang, nadawat ko ning trabaho og nakit-ante ka. Wa na din ko makasabot sa akong gibati diha nimo. Buot mo ipasabot? Isugot na ko nimo? Oo, Sebastian. Kita na. Salamat, Lord. Isaan ako. Dili ka gyud magmahay. Unsa ka kung mutipon na lang ka namo uban sa akong mga anak? Naibaw na ba dahil sila bahin nato? Wa pa, Flor, pero mao lagi akong nauna nga adto na lang ka mupuyo sa amo. Aron magkailanay mo sa akong mga anak. Maayo ka, Sebastian. Tingalig makalitan sila. Tingalig, dili sila makadawat na ako. Ayaw ka bala ka na. Naibaw kung makadawat sila nimo kay buotan ka nga pagkababae. Sebastian. Mga anak, Migs, Thea, si Tita Flor di ninyo. Hi. Mayong adlaw. Thea? Oh, dili ko ganahan niya. Oh, Thea? Sebastian, okay ra. Okay ra. Nakasabot ko. Dili ko ganahan na ilaing mami. Dili ko. Oh. Sige lang pa. Ako rin bahalang mo pasabot ni Thea. Salamat, nak. Tuon na ako. Ay, pasensya na. Okay ra. Nakasabot ra ko. Mo siya ang papuyon din sa ato pa. Mao na, anak. Maong nakikistorya gid ko nimo kay mas makasabot naman ka kontra sa imong manghod. Ako pa, wa man nino ko yung problema na kay syempre pila na sa katuig nga nawaa na sa mama na to. Mao kung unsa may desisyon nimo, okay ra. Salamat, Mix, pero imong manghod lagi may akong gikagulan. Natural lang tingali pa nga di pa siya makadawat kay saon. Bago pa mugod kayo. Ug tingali nakalitan pa siya. Pero sige lang. Puhon-puhon. Makadawat raw niya na tiya na. Salamat, Mix. Karon kay ni ana makapuyo dinhi sa amo, gusto ko nga di ka magpanagana dinhi ha. Isipa nga imo na sad kining kaugalingong bahay. Salamat, Sebastian. Love na lang tingali. Unsa? Mas maayo kung doon na gyud tayo tawganay. Aron may ibaw ang mga tao nga uyab ti ka. Tingali unyag magtuo pa noon sila nga uyuan ko nimo baka ha, amahan. Unsa? Grabe sa kasi mo kaugalingon ha. O tinuod nga may edad na ka. Pero dili ko ka mailahan. Bata pa ka kayo kang tan-awon. Mura ganig ka edad ra ta kung magkuyog ta. Ulug-ulugan lagi kay ko nimo ha. Tinuod ka no. Bitaw love. Salamat kay nga niabot ka sa akong kinabuhi. Nalipay kay ko kay sukad lang nga miabot ka. Murag mas ganado na ko sa tanan akong buhaton. O salamat sa love kay diha ra gyud nako nabati nimo kung unsay tinuod nga gugma. Unsaon man, nabit ako'y mga nauyab sa una nga kasing edad ra nako pero gibinuangan ra man sad ko. Ay kabala ka love. Di tayo ka binuangan o pasakitan. Mahal kay tika. Mahal sad kaayo tika, Sebastian. Ila na sa kabuan nga nakadini magpuyo sa amo love. Ug makaingon gyud ko nga lahi ra gyud ang panimay kun naay babay. Mas hayag ug mas hapsay na. Nagdako man sagud ko love nga gianad sa akong ginikanan nga maglihok-lihok gyud sa mga lihokonon sa bay. Maong swerte gyud kay ko nimo love. Kay kugihan ug buotan ka pa gyud. Maswerte ko nimo. Tungod kay pinangka kay ko nimo. Flor! Flor, andam na ka? Oh, lade mo ilakaw? Ah, pa. Okay rin mo nga pauban nun sa ako sa floor sa mong opisina. Namo ko'y contest kada department alang sa Christmas decoration. Unya, nakabantay mo ko nga maayo mag-decor-decor si Flor kay sumaa bitaw. Ini sa atong bahay. Hindot na kayong tanawon. Oo, Migs. Kanang bahin na di gyud ko mokontra ana kay maayo gyud to si Flor ana. Mo gani pa. Nakasiguro kung kami gyud mo daog ini. Sus, parehas gyud mong amahag anak. Adto na mi pa. Ah, sige nak. Amping mo ha. Thank you, love ha. Kay karon mas nakita na gyud nako nga suod gyud kay mo sa akong mga anak. Mga buotan sila, love. Dili lisod ko haon ang ilang pagbati aron ila ko madawat. Mahal kay ka, Flor. Mahal sa tayo tika, Sebastian. Pa, mananghid na ko nimo nga mawa kog usa ka semana kay mo bakasyon mi sa akong mga kauban sa trabaho. Oh, mao ba di ay, Migs? Love, ako sad mananghid sad ko nga mawa ko 3 days kay unsaon nga niabot mo gud akong iyaan gikan sa gawas. Unya, mao na mo ginaandan niya nga ubanan ko gid sila panuroy dinhi. Uban sa iyang bana nga foreigner kung mauli sila dinhi. Oh, sa ato pa kami ra dayong city ang mahibilin dinis bay. Love, sige lang good. 3 days naman sa kong mawa. Mubalik rin ako dinhi. Okay, sige love. Ug ikaw nak, amping sa imong bakasyon ha. Salamat pa. Nak, pag-ilis kay manglaag tag mall. Yay! Sige, sige pa. Ay, boring man day kaning kamera dinis bay. Ay noon, mauli nam sa to si Flor sa sunod adlaw. Ay, tulo lang gani ka adlaw nga nawa ka pero gimingaw na kay kunimo. Ako gani. Flor, nakauna-una lang ko ba? Unsa ka kung magbaby na ta? Ha? Ngano, wa pa day mo abot sa imong nahuna nga magpaliwat ka na ako? Siyempre, naabot man. Naara mo day na. Flor, dili ka angay mabalakan ako. Dili ta mo pasagdan kung mumabdos ka. Sebastian. Naabot na gyud taon kusbay. May luntag nakaluto na si Floron. Wa ba kung nakasulti niya nga ni undertime ko. Saon nga, kalit mo naglain ng lawas na ko. Ay. Nangita ka lagi kong timing. Oh. Timing? Tapos ako na mahita mo. Uy. Tanang bunog na kay ka? Mugamit ko nimo samtang mugamit sa nga mamahan nimo. Oh. Ako di ka makasulti niya. Ako ni musulti niya. Pero Migs, Gaon sa mo diha sa kwarto. Nganong naa mo diha, ha? Nakamura. Sebastian, sayo lagi ka. Akong pangutana mo itubaga. Kuan. Pa. Doon na mi relasyon ni Flor. Usa! Sorry pa. Pero wa ni nako tuyo pa. Ginoo ko. Flor? Sebastian, sorry. Wa ko sad kapuging akong gibati nga to ni Migs. Ug pa. Mabdo si Flor. Usa! Mga hayop mo! Mga wa mo'y uhaw! Gituntulan na ko ninyo! Ha? Sorry pa. Sorry. Pero unta. Hatagan na mo mo kagawasan. Kay mahal na mo ang usag-usa. Ug naa na si mi umaabot nga anak ni Flor. Mga hayop mo! Paglayas mo! Paglayas mo! Can I touch you? Laing kaya akong gibati sa dihang naibaw ko nga doon na day relasyon ang babaeng nga akong gikapuyo ngadto sa akong anak. Sakit man pero wa ko'y nahimo kundi pasagda na lang silang duha tungod kay may umaabot naman silang anak. Wa pa gyud magpakita na akong akong anak human sa maong hitabo. Pero kung mapakita man siya, giandam na sad nako ang akong kaugalingon. Dini na lang kutob, daghang salamat. Arimin. Mao katong mga higalang kaagi ni Sebastian nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulahan, "Never Thought That I Could Love." Never